Yeah. RC. Open. Call RC ang kunin ko. Puto pa na kalaki mo puto. Are rawi nga sa panguyasang maato. Ciao. Yo, supaya sudah kita agora na siya ini kau mabitan mana. Rolin, kembali kota bersama mga. Benim çok zor. Ayağı uçuşa biraz okuma. Lazım. Oh, that one.
ya chưa? Nó. Bapak lagi hutan bu? Ya, masih. Lama foreman. Saya boleh bantu. Mawas Kasih. siksang lama. Ya. Tangko tayo. Dubai 4 kan. Dubai 4. Cuman cok. Hah? Jangan ada cok. Iya, bang yang men. Kita nakila kanang. Kuya so. Nawag ko pagin na kunubalian. Ako yan sa pamusaulip. Pastor Thomas. Urin mo ko ah. Ikaw ka lang. Ibang ka lang. Yung nobo mo. Mau tok ilang. Ayo kari, bungo. Bago makitok na. Enggak naman kalau laut. Uy, so sipak sa'yo. Kagas kung pungurataw ako, sipo. Pungurataw kan. Kaparo ka na. Siyang duwan na ba? Amat. Matritrir, wat kaya pita. Abuen, tansan na mo? Matritrir. Kaya ka mas ng biro. Masyo. Hindi mo na ako, law. Wala. Hariman. Kau tutuan bagan. Kariyak. Eh, wala tabong bungo.
Sakaw ko sana. Hah? Sakaw ko sana. Yung siyang ambil. Ari? Sakaw ko sana. Yung siyang Ha? Lucu siya kay si Wato. ICU. Lucu siya ko sa kalon mo so. Kolon bali. Wala ka? Menta. Ito to men kay kata ko yaw-ya. Ito ka ko ta sa katak sa ko padarot. Betul. Betul. Galing siya kung stick. So, tontola, lucu mo dito. Sakaw ko. Kolon bali yun. Kuya? Kalau nggak tanggalin kumua, sawas sudah. Amo siya. Putaya sakaw? Kamagan na mga di ka marupun. Ngayon kami sansara ng sa punan. Okay? Iya, ibu. Kitchen. Kalau